noon siya ukas pa. Tungod sa kabalakan, ipakonsultas doktor nga espesyalista. Pasyente nagduda, kay ang doktor puwerte sang upawan. Unya ang resulta, matod pa sa doktor nga okay na. Kanang imong kaupaw, ayaw lagka-balaga, kay madugay maanag kara. Ambot nga no, daghan dihang mga upaw ubulo, apan ang dumot og mga balhibo, labong pa man kaayo. Ang atong ulo, diha sa may hubot ug alin pulo, kining dapitan yun sa tao, mao kayo'y makalbo. Kambag murag pasiaw, ang lagong ngalangaw, tambal kulos na upaw, inosnos lang sa ulo, buhok mo tubok tat sa kadangaw. Iyak kining gituman, lagong ginosnos kini adlaw-adlaw, balik uskas simana, gisusigit tanaw, ang upaw misamot kasinaw. Dako niyang problema, iyang buhok na labong, puwerte ng nipisa, nahadlok siyang maupaw. Basig mo pangit iyang hitsura, nitanaw siya sa samin, iyang naumurag siyubaw nga lingin. Sa likod o kilid, taas abot sa aping, apan ang ibabaw daw di kaingin.